English. Okay, paunahan niya, paunahan. Number 1. Ano sa Ingles ang pisngi? Cheeks. Ingel, very good. Ano sa Ingles ang braso? Muscles. Muscles. Wrong. Shoulder. Chest. Arm. Very good, Niche. Very good, Niche. Next. Gail. Number 3. Ano sa Ingles ang ovaryo? Ovary. Ovary. Very good, Gail! That's a science. Ano sa Ingles ang kilikili? Underarm. Underarm or armpit? Arms. Pwede. Very good! Para armpit. Get. Armpit, ginasakto. Oh. Pero okay na to. Consider ang underarm. Kaya under mo sa arm. Okay. Next. Ano sa Ingles ang likod? Back. Back. Very good, Gail! Next. Ano sa Ingles ang laway? Saliva. Saliva. Saliva, saliva. Marami, bato-batopik mo din yun. Uy, ako may nakauna. Ako ba? Bato-batopik na mo. Bato-batopik. Nagigilak lagi. Ay, nagigilak lagi. Ay, nagigilak lagi. Sumugod ko nga yan. Pasalina ka sa TV. Parts din sa libo. TV sa... Next. Ano sa Ingles ang baba? Mouth. Lip. Wrong. Down. Down. Upper lip. Wrong. Si baba. Uy, mo na mag-answer ka dito. 5, 4, Kanindere? Suwang. 2, Ay. 1. Beep, beep. Suloy. Sabay ka sa suwang. Chin. Chin. Ay. Next. Ano sa Ingles ang bituka? Sino bituka? Germ. Ay, dinay. Bituka. Throat. Wrong. Bituka. 5. Tinae. Intestine. Very good, Mitch. 3 points. Pila di ako. Oh. Ano sa Ingles ang pusod? Kuan. 5, Bukslot sa tiyan. 4, 3, So, ano yun? 2, 1. Butangan sa Beep, beep. Ang taray. Belly. Belly button. Ay, oh no! Oh, belly button. Mami. Comment down below your answers. Yeah. Ito, mapinslik na ito, day. Next. Ano sa Ingles ang palad? Ito, palad. Uy. Kanindere? Palad. Elbow. Wrong. Ay. 5.